Viva sa nabanhawng Ginoo! Happy Easter sa tanan. I-greet ang imong tapat ina Happy Easter. Ina nabanhaw na ka. Matod pa ni San Juan Maria Vianney, God is so good to us that when we could no longer go to Him, it is He who comes. Ang Ginoo maayo kuno kaayo kanato, kay kun kita dili na makaadto kaniya tungod sa atong pagkadautan, siya mo'y moanhi kanato. Mo na gitawag nato og Dios nung kaluoy, divine mercy. Ang kaluoy sa Ginoo mga igsuon, dili siya magtolerate nga murag okay ra ang atong kadautan, ang atong pagpakasala. Kundili ang gitan-aw sa kaluoy sa Ginoo mao ang pagsalig nga kung kaya nato muhimo og sala, mas kaya nato nga magbag-o og mubuhat og maayo. Usa sa mga bana, mga asawa na nakasala sa inyong kaminyoon, muna una-hunaa, na bisan unsa pa kadako ang imong salaod nga nahimo, diha sa Dios nung kaluoy, ang iyang paghukom wala magdepende sa imong sala, kundili nagadepende sa imong paningkamot nga mulikay ug muhunong na sa pagpakasala. Ug ang kaluoy sa Ginoo dako ay pagsalig sa matag usa nato nga kaya nato nga magkinabuhing matarong. Sige, lingi ang usab imong tapat. Ina, kaya nimo magbinuotan. Ina, sige, ina. Kaya nimo magbinuotan. Busa, biyain na ang imong kabit. Ina, biyain na ang imong kabit. Pagtanaw nimo ang imong maning kabit, magundang na taan. So muna nga, nindot po no, nga kining mga bana nga dunay kabit, asawa nga dunay kabit, nindot po nga inyong kuyugon og simba diri. Aron mapahinunduman mong duha, unsay angay buhaton. Ingon ana ang kaluoy sa Ginoo. Busa mga asawa o mga bana, kung masakpan gani ninyo ang inyong kapikas na dunay kabit, ayaw ibutyag, ayaw ipanabi diha sa Facebook, kundili atua istoryaha ina nga kuyog tag simba kay aron ang kaluoy o grasya sa Ginoo mubag-o nimo, dili man mo makabaws nga imong pakaulawan ang nakahimog sala batok nimo. Unsaon nimo pagbaos sa taong makasasala o dautan, himoa siyang buutan. Mo na gitawag nato divine revenge. Ako ara ng term kay revenge God. Pero ako but pasabot nga kung ingon ani ka maluluyon ang Ginoo, ingon ani usab kitang tanan. Amen.